Nagkataas na ang moral sa atong kasundaluhan sukad nga midaog si Digong. Sa dili pa siya mo kanaog iyang gipanigurodaan nga bisag sa kaapiki sa panudlanan sa atong gobyerno iyang gahinan og dakong pundo ang AFP Modernization Program. Ning bag-o lang mipalit na sad siya og laing moderno sa kanyon kining gitawag og Sultan Atmos Howitzer nga gikan sa nasod sa Israel. Usa ka matang sa self-artillery nga giilugan sab karon sa United Arab Emirates, sa Jordan, Egypt, Pakistan, Argentina, Colombia ug uban pang bahin sa Middle East ug African countries. Kusog kayo ang halin ani karon sa global market. Pero time pa, unsa maning gitawag og self-artillery? Kining self-artillery mga bay mamaora ni sa tangke de gera apan layo lang kayo og abton ang bala ani nga diin ang kanyon ani built-in na daan sa usa ka truck di karga nga armored og hydraulic ang sistema. Kusog-kusog po ni mudagan traka bisag may gibug-aton nga 22,000 kilogram kay ang gikusgon ani 80 km per hour. Ang bala ani nga ipasok sa usa ka cylinder nga barrel nga dunay gitas-on nga 155mm caliber nga diin inigtira ani ang labyog sa bala moabot og 41 km per 20 seconds sa target. So kung pananglit pwesto ni sa Cebu City unya ang campus sa mga terorista tuag gatapok sa naga aw sigurado jud nga mapulpog. Ayaw lang sa taon kay tuara ba dito akong mga kabandmates. Pero kung mubaos mo di sad kaabot kay anha ra kakutob sa kompostila mo buto ang bomba ani. Matapsingan pang talisay og kiyot pardo ani. So kung mubaos mo, ari mo panukat sa Carmen. Pero unsaon pa man sa ninyo pagbaos napulpog naman sa mong daan. Ito jokes lang mga bay, seryoso ta. Gituyo po ni pagpalit sa atong gobyerno samtang wap atay di kalibre nga multi-role fighter jets. Kung simbakog bombahan tas laing nasud pinaagi sa multi-role fighter nga gabit-bit og bomba samtang wap gidrop ang bomba pwede unhandaan og sugaton ang usa ka multi-role fighter. Layo pa lang daan wap siya ka-drop sa bomba nga gibit-bit paksid na ang piloto kay sureball man jud nga maapil siya inikapulpog sa usa ka multi-role fighter nga iyang gidriban. Ang nakanindot sad ani nga klase sa self-artillery kay masud rasad sa eroplano nga C-130 or makargara sa heavy lift helicopter. Pwede rasad ikarga sa atong patrol vessel. Sa pagkakaron 12 kabuok ang giorder sa atong gobyerno ani. Atong atangan ang dugang pangkalambuan sa atong AFP modernization. Ang giatangan jud karon sa kadaghanan mao ang submarine ug multi-role fighter. Bintaha man jud kayo bay nga naata aning duha. Natay equipment sa armadong kusog nga nagtikaw-tikaw ilawom sa dagat. Unya naa sad tay idlas og pinaspasay nga panagang nga mga high-tech nga warjets nga maglutaw-lutaw sa atong air surface. Apan sa pagkakaron, subo kayong palandungon nga wala taan ang duha. Hinoon natay warjets kanang gitawag og FA-50. Pero dili na multi-role fighter sigon sa akong gisgutan sa usa nako ka vlog kay dili ni kasugakod og mano-mano og blow by blow nga ginubatay sa kahinginan kung multi-role fighter na ang ikabangi sa FA-50. Ang era ni sa pang-ambush sa mga kampo sa kontra or backup sa mga military nga natrap sa kontra. Hinoon depende sa abilidad sa piloto kung hanas siya sa maneuvering bisag FA-50 ra iyang gigamit. Unya iyang kontra bisag usa pa ka dosina nga multi-role fighter unya ang mga piloto nga ga-drive murag skikoy nga tamalos-los kayo. Aw kaya kayo ni niyang tagakon sa kahanginan. Mao ni gitawag og air to air combat. Apan di lang sa tamangandoy anak kay ang realidad medyo minus ra kaayo og kalidad. Ang FA-50 itandi sa original nga multi-role fighter. Wa na nako gipakaubos mga bay. Sulti lang kog tinuod kay kung attack warjets lang po'y hisgutan, di pod bintahaan ang FA-50. Kung wa pa ta matay mingi aning pandemya,
Naa na jud unta taan ning mga armasa sa multiple fighter og submarine kay apil Junis line up sa Horizon 2 ni Digong. Maong karon arang-arang na lang ni kay naatay panagang ing kasog dunay bomba gikan sa submarine og multiple fighter. Pwede ra sugaton sa atong Sultan Atmos Witzer. Mantini lang sa taan ni mga bay. Rock and roll na tong tanan mga bay.